itlog sa bibi. Nakabok. Anta, kamahang. Humulog ka pa ron, hindi ko man kaon.
Lagi, oh. Hindi ako nabibig. Yung bang nagbabong ng isang salo ng sakit na gikubot. Pinagdaan. Dito para. Ito patagubot siya. Babagi ko, ano, gisalina niya. Ha? Liya. Salamat ha. Si Mark, titing taasa. Dalhin at pinag ko. Tulo na kabuok. Kaya na, takuha. Mura na maamat na ito. Ito ba tagabusan? Ay, diri na ito. Oh, diri na rin, ano? Sabi pa na akong janitor. Ginger niya. Kiki na ni Ron. Ganit eh. Natong na para albaw ko na yan. Hello. Daghang kayo karon yan ba kay bagong baha. Tara, nangukot. Dito sa bangag dara. Siguro lagi din dito. Hindi ko ano bakal. Kasi kita ni dito sa bumak. Terus Isa ka mukbana kanya napoy janitor nga gamay-gamay.
Panyutuan namin ini kapanihapon. Pagpaksiyo. Yeah. Gaw-gawan ko dito yun. Apa ni suka? Ngahang-hang. May uwi na po man. Akong nabuyuan ya. Pati yan pa, dili ko kasugumahan. Bukal na. Kalag pa imo nga tingga ko Mga lechon. Ano bukal na po gaya nila itong ipaksiw. Yan eh. May panituan tinay. Nagkuha yun. Mana itu kinilawan. Naka pamalengke. Guys, masuk. Tigutod ni ba?